Kada himo ni Jesus og milagro mga igsuon, iyag yung ibase sa pagtuo. Kay hasta sad siya, isip tao din his kalibutan, nagtuo man sad siya nga kuyog niya kanunay ang Amahan. Lingiyay mong tupad ing naapakay pagtuo. Unsa may opposite sa pagtuo, ang tuo-tuo. Di ba? Lahi ng pagtuo, lahi sad ng tuo-tuo. O kasagaran nato ang nahimong gibasihan nato sa tong kinabuhi kanang tuo-tuo. Pananglitan, musimba ka aron makadawat ka grasya. Pagtuo na o tuo-tuo? Tubag. Musimba ka aron maayo ang imong sakit. Maugay na imong basihan, ang resulta nagtuo-tuo ra ka. Pasabot ug wa na kay sakit, din ka musimba. Ug di na ka mutig og board exam, di na ka musimba. Pakapi na lang ng simbahan. Ug wa kay mga panginahanglan nga murag napiit na kas imong utang, din asa ka musimba. Pakapi na lang ng simba. Daghan kay din pader, hilingi ko pader, kay aron maayo ni akong sakit sa akong heart, sa panadiha, tuhod, ana. Nyagwa na. Basig din asa ka musimba. Unsa man day ang pagtuo nga tinud-anay? Kana bang kanunay natong isipon nga kita helpless without God? Kana bang moingon gid ta nga kung naay Ginoo ang tanan mahitabo, pero guway Ginoo wa gyud koy mahimo. Aron bisag naa pa kay mahimo, tan-aw nimo murag naa kay mahimo, di jud ka mosalig anang imong mahimo. Kay kahibaw man gyud ka nga kun mawa ang Ginoo kanang imo rong gisaligan na gamay nga kahimuan, mawa sad na kanang imong health. Kaning atong healthy kay ka, ay pagsalig ana. Huna-hunaa kanunay kinsay hinungdan nganong healthy ka. Kanang imong intellectual genius, kanang bright kay kastanan, isip estudyante, isip administrator, isip unsa pa diha imong ranggos katilingban, isip presidente baka ka, gobernador o barangay tanod, bright kay kastanan. Ayaw pagsalig ana. Ingna gyud nga kun way Ginoo wa gyud koy mahimo. Gilingay mong tupad. Ing nagwapay Ginoo wa gyud unta kay naong. Ingna. Ing nagwapay Ginoo wa gyud nang imong naong. Ug way Ginoo di jud ka birthday karon. Naara taroy nag-birthday tong atong lektor. Wala. Sister Ilay, kuyog sa niya iyang buotang bana si Brad Paul. Pero guway Ginoo, wa na ni silang duha ron. Kanisang akong pagmisa, o guway Ginoo, adi nasad ko kamisa. So, the awareness, kana yung wa tay mahimo, kunwa ning atong gituuhan. Muna, ang babae, dinis atong ebanghelyo, nituo siya nga ang iyang sakit mawa ra gyud kung naa si Hesus. Mo to nihikap siya sa kisinina ni Hesus, lingi day si Hesus in siya ang imong pagtuo mo'y makaayo nimo. Ayo din siya. So magsige na lang ito siya hikap ni Hesus. Ang katosang katong opisyal niingon sad siya, ang akong anak namatay pero naalang yun ang Ginoo, mabuhi ra gyud ni siya. Di, gidaan niyang Ginoo dito. Nabuhi iyang anak. Ako bitaw karon moingon ko, dakuan ning utanga, 70 million. Pero naalang gyud Ginoo, impas ra gyud ni. Mo na, baligya daig slat. Ingon ako, naidaghang mautanan ako, padir unsa man gid ang slat?
Ako lang sa siya ipasabot ra gud na sa imong wali. So pasaylo ako ninyo nga kada nako wali gikan karon mulakbit na gyud ko kung sa meaning aning slot. So ang slot mao na siya donation, kinagamyan nga donation or minimum donation. One slot donation na sa atong project. Unya minimum man pwede rasad kag maximum. So kung one slot equivalent to one minimum donation o mag-maximum kawa na limit. Pwede ka mo palit og 100 slots, pwede 1,000 slots or 1 million slots. Nya imo ra nang i-multiply sa amount nga atong gihatag sa matag slot. So karon duha ni kabuk ato dinhing slots. Ang CTU kaning paggamito nato pagtukod og mga balay as of ang atong gibaligya 7,000 kaning CTU ang atong halin as of yesterday niabot og 1,625 ka slots, naapay 5,375 ka slots nga tag 100 pesos per slot. Nya nani 61 slot challenge, pasabot 61 ka slots. Ang amount sad 6,100. Nganong 61 man? Tungod kay 61 kabalay ang atong tukuron gikan atong November 24, 2024, equivalent sa kong edad, birthday mo sa nanako, nga manghinaot ang mahuman nato ni. 12 na lang kabalay ang atong tukuronon. Palit mo usa ka slot. Unya kanisang atong dako-dako nga slot para ibayad atong 70 million, ang title Grace. Ang meaning sa grace, God's reward and complete elation or joy. Mao na kun mo palit mo usa ka slot ani grace, makadawat mo grace or God's reward and complete elation or complete joy. Tagpila man atong slot aning grace 100 pesos gihapon. Pila man kabuk atong gibaligya, siguro gyud mo makapalit ani kay puting daghana 700,000. Ang atong halin as of yesterday kay gahapon man ni nato gisugod 442 pa ang atong halin. So napay available nga 699,558 ka slots. Mahurot ba ni o dili? Mutuo ta nga mahurot gini. Og kinsa may akong gituhuan nga mahurot ni, ingon ani ang pagtuo mga igsoon. Ang Ginoo may atong tuhuan, dinhis kalibutan ang Ginoo niingon, unsay inyong buhaton sa labing ubos, mao nay inyong gibuhat nako. So kun ang atong gibuhat para sa labing ubos, mao na ang tuburan sa grasya. Si Jacob sa unang pagbasa nihigda sa bato. Hay may mas ubos, ang bato o si Jacob? Hay may ubos ba? Ang bato, iya ra gutong gihigdaan. Pero tungod adtong bato nakakita siya Ginoo. Motong iyang giugbok ang bato sa sus. Simbolo madinis Ginoo di ay. Bato rin na atom lang ginang ilabay-labay ganin bato ganin iligid naman gina nato, di ba? Bato ba? Pero gamiton din as Ginoo di ay. Mao na si Kristo gitawag og the rock. The rock. Bato. Si Peter sad gitawag sa you are the rock. Kining atong kuan, kining atong altar, mao ni siya ang rock. Mao ni ang sentro panahon sa misa. Kay ang rock mao si Kristo. Ana, no? Karon, dinhi sa parokya, kinsa may simbolo ni Kristo? Ang pari o ang parishioner? Hay may mas ubos? Ubos og ranggo ba? Ang parishioners. Ang pari, taas mamigranggo mo, bitang tahuron mi ninyo. Munang, anha ko, mubuhat og maayo
ninyo. Ug mutuo ko nga kung maghimo kog mga proyekto para sa kaayuhan sa parishioners, ihatag ginas Ginoo. Kay kining ato rong project, kining atong CTUMM, para manis mga way balay, mahitabo gini. Di ba? Di man ni para akong balay, kinisang 70 million nga atong utang, bayronon. Tungod man ni aning atong project dinhi sa simbahan nga makaayo sa tibuok parokya. Ana mutuog gyud ko nga ihatag ginas Ginoo. In relation sa slot, kinsa may mas ubos, kamo o ako nga namaligyag slot? Kinsa bay mas ubos, kamo o ako? Hoy, tubag mo eh. Ako mo'y ubos kay wa man ko'y kwarta. Mao bitang mabaligya kong slot. Kung di mo palit, wa ko'y ako. Sa ato pa, ako'y in relation sa slot, ako mo'y ubos. Kamo mo'y naay kwarta. Mao bitang makapalit mo, ako makapalit sa ko ginagmay, pero di na ko ni mapalit ning tanan. Nakaroon, unsa man sa inyong buhaton para motubod ang grasya sa inyong kinabuhi. Buhatan ninyo ang maayo nga rin ako. Unsaon man, palit mog slot. Anara, unsa may sa mahitabo, tagaan sad mos Ginoo sa inyong mga gikinahanglan. Mao na diri sa atong tubag sa Salmo, unsa may atong tubag? Diha kanimo Dios ko, gibutang ko ang akong pagsalig. Kamo may ubos sa ranggo, ako may taas og ranggo, akong ibutang ang akong pagsalig diha ninyo. Sa paghatag sa donasyon, ako may way kwarta, kamo may naa, ibutang pod ang inyong pagsalig diri nako. Sa atong mga government officials, kinsa may taas og ranggo in relation sa ranggo, ang na-elected o ang mga tao? Kinsay taas og ranggo? Ang na-elected. Ang na-elected. Taas sila ranggo. Gobernador, mayor, senador, presidente. Ana, taas gina sila ranggo kay elected gud sila. Pero in relation sa kaayuhan, sa katilingban, kinsa may dunay kapasidad nga munindot sa atong katilingban, ang presidente o ang katawhan? Ang katawhan, kay kun way mga tao, way mahimo ang presidente o way mga tao, unsa may iyang buhaton? Iyang limpyuhan ang tibuok nasod, siya rang usa, patay siya. Kun way tao nga diha sa munisipyo, way mga residents na aday mahimo ang mayor, maglakaw-lakaw siya siyang usa din is Liluan, si Mayor Aljo, wa siya mahimo eh. Kung way tao ang probinsya, na aday mahimo si Governor Pambari 4, wa, mo na ang buhaton sa unta sa mga elected officials, ang tanan nilang buhaton para gyud sa kaayuhan sa mga tao, aron munindot ang ilang community nga gialagaran. Ang tao mo ilang sentro, dili ang ilang kaugalingon. Ako sad, akong gihunahuna kanunay, kamo. Ibalhin naman ko dito Compostela karong August 5, sila na sa akong hunahunaon. Pero kay ako man sad mong online parishioners throughout the world, iampo sabta mo. Ug unsaon ako na pagpaagi, pinaagi aning atong slot. Kay ang atong slot naanay naka-attach na grasya, sama aning grace, God's reward and complete elation. Mao na akong isiging pangaliyas Ginoo sa tanan akong adlaw nga magampo ko ug magmisa ko. Apil mong tanan nga namalit ana. CTO, unsa man na? Christ Transforming Union. Magampo ko nga ang inyong kinabuhi mag-anam gid untag ka united, kahiusa. Mao sad nay akong paningkamot. Mao na niya gitawag og pagtuo. Mutuo ko nga kamo mo'y makapatuman sa akong pagkapari. Mutuo sad mo nga ang akong pagkapari mo'y makapadangat ninyo
sa kaluwasan. Anhi na dinhi ang gitawag og lawas ni Kristo. O ginaot unta, dili ta mo makalimot ana. Labi na gyud in relation sa atong pagtinabangay aning paggamit aning kwarta. Slat-slat ra ning ato, pero dagko kay nig epekto. Kanang ila diha sa gobyerno, buhis-buhis ra nang ato, pero binilyon baya ang kitaon ana. Kung ato lang ginang gamitos tinarong, daghan kay nagmahimo. Nalingaw sa kong Mayor Isko Moreno ba na? Kanang naas Manila. Oh, grabe kayo ang iyang gibuhat karon. Pila pa lang kaadlaw, limpyo na sad kayo ang Manila ug nakit-a na sad niya ang daghan kayong anomalya sa pipila ka mga opisyal. Gani gimension pa niya mayor o congressman. Tunan ka atong bag-o karon, gatukod og barangay hall diha sa sidewalk. Ang sidewalk gitukuran og barangay hall nga perting gamaya, pero niabot og 3rd story niya gibutangan dayog barangay nga number. Why building permit? Why approval sa gobyerno? Nigawas ang kwartang dako kayo tungod ani iyang gipaguba. Wap aga ni mahuman nanang mga aircon sugod nagka-install, iyang gipaguba. Kay ngano man ingon siya, ngano man nga nagtukod mog illegal nga structure tungod lang kay dako mog ranggo, tungod lang kay congressman mo, way makapalag ninyo, inyo ginang buhaton sa ako karong panahon, makakita gid mo unsay mahitabo ninyo bisag kinsa pa mo. Ana. Nindot no?